seryoso kayo. Ah. Si Kabaloy. May, gusto ka mag-burger? Di ba paborito ito ni mong burger sa McDo? Lit ka? Litan ta ka basta makakuan ka sa akong challenge. Sayo naman kayo ni. Challenge na food. Oh. Gali, tindog ya. Tindog ba? Karoon dayon. Litan ta ka lagi. Ayun, makuhaan ako ng challenge. Tulo ka bok. Burger sa McDo. Nari kay Korta. Na lagi. Malisod pag kay gula ko'y kwarta mong libre. Bangon. Bangon na yun. Kaya sige gamit ka dari dapit oh. Anak. Ngi. Sana po ipa-challenge si mo na ako. Amin na yung palad be kanang to. Kani palad ha palad. Ano na palad. Sing tanaw nang yang ko ni. Lagi na kita. Ay palad. Palad gani. Oh. Itapion na sa imong abaga kung abot ba nimo. Ay gina palad man imo yan na yung palad. Anak. Yan, toko imong palad ula. Taro nga. Nah. Sige kaninang 500. Ako yung hatag nimo, Giko. Ako yung hatag nimo basta matakdo na sa imong nabaga ng kuan. Ano, wala gunitan. Kuan ni jud kasi anda na. Dol ra kay nang abaga dili maabot nimo. Ug wala daw. Taro nga. Haway ako noon. Nah, ang palad. Palad man ni Mike gingon kog kulamoy. Palad. Mau gani. Palad lagi. Di ka kakaon ron. Na ba with matching Sunday baru ba na? Nah. Agay. Taro nga. Wala na. Iya pun. Kana man pala di abot sa abaga. Dili gani. Na pangitaig paagi gyud kana bahala bisan sa paagi nimo basta abot nimo abaga imong pala no tap. Kuan matat sa imong kuan. Sa imong abaga. Gigi. Alalay sa imong isa ka kamot kung ma-touch ba siya. Ay na nasaon pag-abot nga. Imong kung kumo ni mga baga okay. Digi kakaon ng kuan. Burger. Kanila kung kaniyo. Imo na. Ga. Imo na ipusadan kung imo nang makuan. Ini kamu jud, doon lagi ng abaga. Nah, teh. Nah, digid mah embot ni mo. Sa anong gina? Nah, digid kakao nang bitong kwarta mega. Ame. Mura untuk bayar. Ini kwarta ga? Dana kwarta oh. Tibo. Ikaw Tibo, ako gali kang gikuan kay di ko kaabot oh. Tibo ko 100. Mo da no, hawire. Kaya ron ganahan ka mo. Ganahan ko ano. Sikpikin niya. Kiki noon kahagtik ana. Gige. Sig ang di ba nga ko abang picture kay basig ikaw si mami. Gige. Nah. Buing na. Bayot. Bayot dong. Taro nga. Nah. Gani. Dili, amit ako na. Atanin ka mo, tiga. Di mo kuha ang warta. Nah.
Lah. Sige, sige. Ngayon, ang gilok-lok de. Oh, lah. Palad, bay. Palad. Na, dong, natapiyo naman dong, oh. Tapi, on. Surrender lang. Ada raw! Og dili ka kakwada na. Abot lagi, oh. Ang viewers akong ipakuano na baka angkon ng 500. Kung dili ka kakuha na. Sige daw. Aman, palad na, aman ang palad. Kung dili ka kakuan sa viewers na ko na ipakuan challenge. Kung mabot sa viewers, silahan ng 500. Lagi. Viewers no. Viewers na ako pakuno na, di ba kaya kunawa na, di gyud. Viewers gyud makaangko na tanawa. Ogoy. Di na gyud.